Hello, maayong gabi pag-usab mga igsoon. Nga na po ko'y gamay nga i-share mga kaigsuonan sa makalugar o tan-aw mga gabi na to. O ang akong i-share karon mga igsoon diha sa Biblia, no? Atong nakatunan sa atong pagbasa sa mga pulong. So kung naamoy Bible, palihog ko subaybay. Amen. Ang akong ipambit karon atong makita sa Mateo 7:21 hangtod sa 23. Akong basahon Mateo 7:21 hangtod sa 23. Nagaingon diri, basahon ako. Dili ang tanan nga magtawag kanakog Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sa 22, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makailak kaninyo mga makasasala, pahawa kamo. So mao na ang giingon sa atong Ginoong Hesus. Aton ning hisgutan mga igsoon. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Dili ang tanan nga nagtawag kaniya Ginoo, Ginoo, makasulod sa iyang gingharian. Ngano ka makapangutata, ngano ka nga nagtawag man ta, nakaila man ta sa Ginoo, pero di gyapon ta makasulod sa iyang gingharian. Nang makapangutana ta, atong makita mga igsoon nga dili lang igo nga nakaila ta sa Ginoo, nagtawag ta sa iya, maluwas na ta, no? Dili ra igo nga igsoon nga kutob lang ta sa istorya, maluwas na ta. Hallelujah. Kinahanglan po di ay nga makita sa atong mga buhat nga nagsunod ta sa iyang mga sugo. Kinahanglan mga igsoon nga ipakita nato sa atong mga buhat kung unsa ang sugo sa Ginoo, magtuman ta. Dili lang ta moingon kutob at ta moingon nga nakaila ko nimo Lord. Hallelujah. Mutuman pud ta sa iyang kabubuton. Hallelujah, no? Sama ra pud nga patay ang atong pagtuo kung walay buhat. Nakatesting na ta og live kaisa nga mao na atong isgutan, no? Patay ang pagtuo nga walay binuhatan. Sama ra pud na mga igsoon nga may kapuslanan ang atong pag-ila, atong pagtawag sa Ginoo. Hallelujah. Kung di ta mutuman sa iyang mga kabubuton. Ato pong makita mga igsoon sa Pilipos 2:12. Busa mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ko kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. No? Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Work out your own salvation
with fear and trembling. So kinahanglan nato nga igsoon nga trabahoon ang atong kaluwasan. Kinsagoy dili gusto nga maluwas, no? Kitang tanan gusto nga maluwas ta mga kaigsuonan. So kinahanglan natong trabahoon ang atong kagalingong kaluwasan. Ang imong bana dili makaluwas sa asawa. Ang asawa dili makaluwas sa bana. Ang mama ang bana dili makaluwas sa anak. O ang anak dili pud makaluwas sa iyang inahan o kamahan. Kita mga igsoon adunay kaugalingon nga pagpaningkamot. Ingon diri Filipos 2:12. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Work out your own salvation with fear and trembling. So kinahanglan may igsoon nga atong kahadlokan ang Ginoo. Dili ta mobuhat og mga butang nga dili ikahimot-an sa atong Ginoo. Padayon ta sa Mateo 7:22 hangtod sa 23. Niadtong adlaw daghanon niya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan? Sa 23, apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. No. So maning kamot na maigsoon nga dili ta hinginan sa atong Dios. Amen. Hallelujah. Sa Mateo verse 22, ato na pod maisgutan maigsoon nga dili pa igo nga moingon ta nga matarong atong ginabuhat, no? So kulang ra gyud ay ang atong pagbuhat og matarong kay bisan pa gani nga kung nagsangyaw na ta, bisan pa gani magsuno kung nagsangyaw na ta sa pulong, nagpaambit na ta, dili pa na gantarisado nga isuon nga nalipay ang Ginoo sa tuwa, no? Hallelujah. Ingnon na ta sa Ginoo mga isuon og pahawa day. No, bisan pa gani kung nagsangyaw na ta, bisan pa gani kung share na ta sa pulong, hindi pa giday na siya igo mga igsoon nga kaymotan ta sa Ginoo. Hallelujah. So ang gipangita sa Ginoo mga igsoon, ang tinuod jud nga kausaban, no, sa atong sulod mga igsoon, sa atong kasing-kasing, sa atong mga kasing-kasing o una-una, sa atong kinaiya ug atong batasan mga igsoon. Hallelujah. Mao na ang atong kinahanglan nga bag-uhon ang nasa atong sulod, atong kasing-kasing, atong kinaiya ug ang atong una ug atong batasan nga mahimutang panalangin sa uban mga igsoon. Mahimutang panalangin sa atong mga kaila, mahimutang panalangin sa gawas, dili lang kung natas sulod sa simbahan. Atong kinahanglan mga igsoon nga atong usbon ang atong panglantaw sa atong kinabuhi nga kaymotan ta sa Ginoo. Kay bisan pag perminti ta nagasimba, hallelujah, kung ang atong una-una o ang atong kasing-kasing wala pa gyud nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, di gyud siya malipay. Hallelujah. Ingnon ta niya mga makasasala o pahawaon ta. Mga makasasala, pahawa kamo.
Mao na ingon niya. So dili pa naigo mga igsoon. Kay nakaibalo ang Ginoo sa atong kasing-kasing ug unahuna. So kinahanglan nga atong usbon ang atong unahuna ug atong kasing-kasing ang atong mga linhukan atong ipakita sa atong mga kaigsuonan nga mahimutang ehemplo, mahimutang kahayag dinhi sa atong mga kaila. So padayon ta sa Mateo 24:13 padayon ta. Yung padre apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So sa atong pagpangalagad sa ating mga igsoon nga kita nangalagad man ta, nagkalain-lain man ang atong mga gipasilungan nga mga simbahan, nagkalain-lain man ang mga karatula nga ato ang gipailaw man, pero isa ra mga igsoon ang Dios nga atong ginasimba. So sa Mateo 24:13 apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So sa atong pagpangalagad naman jud mga pagsulay, maningkamot lang jud ta nga makalahutay ta sa mga pagsulay, mga kaluya nga atong gibati sa atong mga kasipyatan. Kay kita jud na among gitay mga kakulangon, masipyat man jud ta kay wala may perpekto. So yung panya ang magpadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Hallelujah mo na nga sa atong pagpangalagad sa atong mga pagsulay nga naagian unsa man nagkalain-lain man tag mga maagian mga igsoon, padayon lang ta, bahala ginahinay, padayon lang ta. Naman kita mga kapagyasan kay wala man joy perfect na to. Basta magpaubos lang punta sa atong kagalingon ug mga taog kapasayloan kay sa atong Ginoo. Padayon lang ta. Kay kung dugay naman ta nangalagad o bag-o, dugay naman ta nakaila sa Ginoo o bag-o ra ta nakaila sa Ginoo, padayon ta. Hallelujah. Tanaw nato sa Mateo 19:30. Apan yung padre sa Mateo 19:30 apan daghan sa naguna karon maulahi ug daghan sa naulahi karon may una. No. So dili ni paunhanay mga igsoon ang pagkalagad, ang pagpangalagad dili ni paunhanay. Palawtayay ni. So diya lang kutob gamay nga pagpambit, gamay nga pagdasig mga igsoon. Unta kung panangnit na may nakahigayon og tan-aw, madasig ta sa pagpangalagad. Hallelujah. O diya lang kutob. Hallelujah. So God bless atong tanan.